NCAA update mga kapuso sa katapusang match-up ning nagpadayong season, gipalukapa sa Benilde Generals ang Benilde Blazers sa game karong hapon. Natapos ang duwa sa final score nga 77-69. Pagsugod pa lang, parehong nanganti og kadaugan ang duha ka mga teams ug iyahay og diskarte. Sa halftime, nag-una og 5 ka puntos ang Benilde. Apan inanay usab kining gibawi sa EAC sa ikaduhang half. Si Nat Cosejo sa EAC ang gideklarar nga player of the game nga mipauwan og double-double, 26 points ug 10 rebounds. Samtang ikaduhang game karong hapon ang panagsangka tali sa Mapua Cardinals batok sa JRU Heavy Bombers. Kulbahinam ang mga duwa karong katapusang bahid sa NCAA Season 99 elimination round ug nagkaduol na gayud ang semifinals. At ang mga kapuso ang padayong aksyon sa NCAA makita sa GTV.